Ang tanang butang sa kalibutan. Ay, ay. Adunay sinugdanan ug hinungdan. Ladies and gentlemen, Mga pangutana nga adunay tubag ug hubad. basta maunay nakasulat sa akong alamat. Pahipi aron mamati sa mga alamat Pasaylo ako din ni Lolo Para pasaylo ako. Panohon. Sugod na tag paminaw sa mga alamat ng Kung siya lang kiyong mo diya. Magsugod na kag alamat, anak ko. Pagtaro nga ng istorya mo, murag ka doon ka man siya gibimawang siya ko, diba? Wala. Kaya sugod na talo, minaw na miyan na imong alamat, kay katugnaw na rin, muli na kutang-taon po. Siya kong katawa, kay kahuna-huna pa ko siya kong istorya ba? Sige. Marahin lo. Noon ng panahon, di ng tribo Batman, nahimuyo ka na sila sa daplin sa baybay. Malinawon sila ka doon na ipanagsinabtanay ang mata ko siya kanila. Mahinatago ng mata ko siya kanila. Kini ang mga sinaon ng tao. Mau kining ilang pamatay siya noon na andam sa mga sinaunang tao sa tribo Batman. Nya, pero wala kini magdugay. Siya diyang aduna normal nga tao. Siya na. Nilawag. Kena. Kunya na ng cellphone diha, mirno siya kasi ako ba? Gani. Sorry ko kayo, padayin lo. Siya masyagi kaingon ko na. Ang mga tao kanya to, mga tribo Batman. Mahinatagon ng mata ko siya kanila. Doon na ipakigdait, doon na respeto. Malinawon sila na himuyo siya kadapit kanya to. Dili man ila na kasyagan ng ilang kinabuhi. Dili man adunahan ng ilang kaliwat. Pero, malipayon sila. Malipay na sila o siyahay, makakaon sa tulog kadlaw. Tulog kabisi siya o siya kadlaw. O siyahay kaupat. Ganong na may kaupat. Doon na may mirinda. Galaw. Malipayon na sila niyan na. Siyahay tulog kabisi, kaupat, kalima. Atil ng midnight snack niyan na. Bino ang nanay midnight snack sa una. Yan lo. Malipayon sila kanyan to. Mata ko siya kanila doon na ipanagsinab tanay respeto. Mau ka na gitod lo kanila. Siya lang pinuno kanyan to. Nya. Pero dili siya tanang higayon, mayong panagtinagdamay siya mata ko siya. Di niya botang o siya kahigayon. Adunay o siya katao, nga dili yun siya ganahanog, adunay tao nga malipayon. Daw para kaniya. Alimuot ang iyang adlaw. Kung adunay tao nga magsigyo katawa sige ngisi. Malipayon tungod, hayahayang kinabuhi. Hayahay. Haruhay. Yan. Yun naman ba? Silusyo kayo ng klase na kinaiya. Mahal ka na kinaiya. Siya katao nga gitawag nila kanyan to. Si Birton.
mo ka na si Bertod. Si Bertod ang kinakalagutan sa tanan. Diin kini nga klase nga tao. Haduna yun na siya ika-istorya. Puros panaway, walay pagdayig sa mga binuhatan sa laing tao. Da gusto niya kanunay, siya lang ang bida, siya ang daygon kanunay. Maot yung batasan din, alo. Maot yun na siya. Maot ka na si Bertod. So, kadali lang, lo. Kung siya. Namugoy ng utana din, lo. Inangutana din, nagpadalag text ako. Ngano daw ang color sa orange nga prutas, orange. Purbidang utama kalayoro siya itong tapi ka lo. Oh, tingala ganito. Alimango orange. Diba nga, sige katubag ni Mana? Yun na sige, pangutama siya ko diya. Pahuman na siya ko siya kong istorya. Sige. Unya na to, nangutan ko orange, unya na ha. Siya masyagi kaingon ko na paluwed. Kadali lang. Unsya mo siya. Ngayon nangutan na diri, unsa ba na nga klase nga limango katong na ay kanang unsa na nga klase nga limango, gagmay dagko. Purbida. Iyaw masigi pangutamang dagko banigag may bata limango mauna na siya. Okay. Sige. Amo lagi da ayaw sa mo sige pang text ug pangutana po dihapon. Nga ako na lang na makasampan noon din ayaw mo sige text diha. Iyaw masigi pangutama siya ko diya. Mina ka lang siya kung itorya ba. Sige, di na ko mangutana. Lapadayon. Sama siya gikangon ko mapalawed, si Lucio nga klase nga kinaiya. Kadali yan, lo. Unsa na siya. Ano yun? May nangutana, Dre. Pangutana daw. Unsa na nga alimango, tagpila daw ang kilo, ana. Purbida. Wala ko na maligayaw ko ninyo pangutana. Dito mo pangutana palingke. Nawa ka mo. Amo man sa budyasi mo pangutana. Ay mo sige pangutana diha. Kuya yo ipasya sa lain ikaw. Sige pangutana siya ko diya. Gibasa naman ako na ilang text. Ano kung mo pahimungtan? Hindi naman ang text ana. Ako rin ang gibasa. Ikabita sige sinamok siya ko diya. Sige basa, sige pangutana. Unya na pangutana pahumana ko ba? Sige, man. Nyalo. Mauga na si Bertod. Kinaiyangan, wala yun na uyunan siya tanan. Kadali lang, lo. Purbida, unsa mo siya. Ilang matahan, le. Kana ba daw nga limango, lo? Parinti ba na sila sa pasayan? Pasyagan na mo diya. Yung lagi sige pangutana siya ko, pahumana siya ko siya kung itorya ba? Sige. Ayun lagi mo sige pangutana diha. Sige, mabumog text pod. Hello, di na ako nabasahon ilang text, lo. Mukam na palued, kinaiyan nga gikalagutan siya tanan. Dili siya gusto nga malabuan sa uban. Siya man malamang kung makakita siya silingan. At doon may mga lami ang syudan. Murabag dili siya malipay nga malipayon ng ubang tao. Muingon na yun na, ay lami man na ilang syudan pero inutang man na. Ngana nilo. Ngalaw ka, man istorya ha. Yung na sila yung na si Bertod na gunahuna. Dautan kayo siya gunahuna ba? Kita siya silingan nga doon ay mga bagong appliances. Na yung itorya. Nakadaog man na sila sa sugal, mauman na appliances. Pagkaway klaro ni istorya. Yun na siya.
Mau ka na. Wala di malinawon ng pamuyo niya. Kanunay lang siya gapanghimantay. Siya kinabuhi siya lang tao. Padun na pakini siya dautan na batasan. Kita gani siya batasan. Kita gani siya na. Yana. Tuara. Balik na dalo. Sige, balik lang ko na, Panoel. Kasakit siya akong UTI. UTI, kita ka ng UTI. 7:28 na oras. Mga alamat ni Lolo Panohon. To be continued. We will be right. We will be right back. Ug ani ana ang sumpay sa mga alamat ni Lolo Panohon. Dali lang lo ha. Sige. Minaw sa tuwa day karon na si Mrs. Blancada. Hi ma'am, ayong pagpaminaw si mo habang gahugas daw sa plato karon. Minaw sa tuwang programa sina April, paminaw da karon sa puro uno manay lamut sa family na minaw si Joel, si Liza, si Elisha, si Elisha Paula, si Ima Concepcion, Tatay Sal, and Nanay Feli. Salamat sa inyong pagpaminaw, may gabi. Sige, ma. Okay, bago ka magsugod lo, sumpay si mo alamat, minaw po sa tuwa si Grace, kay Gian, kay Longlong, si Boboy Camino, sa Pasian, Mungkayo, Compostela, maraming salamat si Silvestre, ayan, Silvestre Usok, maraming salamat sa pagpaminaw, and kay Sir Eman Salige, ayan, kugihan ka na ni Sir Eman, ni muhang alamat lo, gina-record na niya, Human, gina-upload niya sa internet, sa YouTube. Ayan. Sa mga dili kapaminaw sa mga programa, na may mga trabaho, pwede nyo i-search sa YouTube, mga kapamilya. Ayan. Lolo Panohon. Ayan. Or sa Facebook na mo. Ayan. Hanapin nyo naman po ang official Captain Jake o Lolo Panohon Guwapo. Huwag pwede nyo madungog ang mga alamat ni Lolo Panohon. Sige, ma. Sige. Greet po si Eman. Siya rabay gas kugi anagwan. Record si mo muhang alamat. Salamat ka rin mo dito. Mabuhay ka. Mabuhay ka? Alangag mamatay ka, no? Mabuhay yun. Sige na Patrelo. Di amang sumpay paloer di hiling atong itorya. Alamat na nga. Alimang o. Siya masyagi kaingon ko na. Lo, kadali lang, lo. Purbida. Unsa na siya. Yan mo ginangutan na, Drilo. Unsa daw ng limango, babae ba daw na o lalaki? Pagsalimang umaw na siya. Purbida sige pangutan na siya ko niya. Ayaw na mo sige pangutan na lalaki ba na siya, babae ba na siya, pagsalimang umaw na siya. O gani ko. Amo man sad po diha. Kung ano sige mo pag-text di ayaw mo sige text di. Matintal mo kung mabasa na inyo mga text. Silo padayon lo. Kani samukan kini sila no, sige text lo no. Utro ka siya ng samukan numero 1, kayo kang samukan basi masyam takot ka madugay na. Ngala tanawa. Ayan lagi sige kasuko lagi. Sige ma. Sige padayon. Siya masyagi kaingon ko na paloer. Kung siya na siya, ganong nanguhit ka na siya. Ay nang utana diri lo. Last na lang. Nabaday alimango nga bayot lo.
Purbida, sige, pangutama siya kuya. Masika, last na lang yun ka. Masika na. Kita kami kirumuna ko. Masiluguron ta kami. Sila may nangutana, dili man ako. Kailang. Oh, di na, palain lo. Sumasya kong itorya, paloer. Lo, kadali na lo. Unsa masyam. Ayaw mo kasako niya. Mutana naman rin sila. Ang ilang pangutana o unsay timailhan sa bayot ni Alimango. Purbida, sige, pangutama siya kuya. Di na lang ko mo itorya. Kamu na lang dia, di na ko mo itorya. Ngalaw ka. Lagi na. Basir ni na lang ko mo itorya, bahala mo dia. Rawa naman. Umuman sa kanamang ko listener ni mo dahil. Sige mo lang pangutana. Ayaw lagi mo sige pangutana diha lagi. Sige mo lang. Gino, palain lo. Basir mo dadi na lang ko mo itorya, mo uli na lang ko siya mo. Uli ka, pulihan kang tuyiks. Siya masyagikengon ko na paloed. Mo nang bata siya ni Berto, dili siya malipayon nga doon na itaw, nakaangato, makalamang kaniya. Doon na pa ni siya nautan nga bata siya. Kita siyang dalaga nga anak siya silinga. Mayon mo iturya. Dugay na siya na muli ng bata. Dili madugay, mabuntis siya na po na. Ngalawgaw. Apil mo din na istorya, haday? Yun na siya mo iturya. Kanunay yun siya doon na ika-istorya ba? Kita siyang dalaga siya silinga na eskwela dugay ni uli. Ngayon, ay karang bataga, biga na siya na. Di madugay, mabuntis yun na. Ngalawgaw. Apil mo din na istorya, grabe mo na istoryahan. Yun na siya. Dili siya ganahan ba nga malipayon yung mga silinga. Kanunay yun siyang adunay ikasyaway, busya. Wala siya Araya. Busya, inungdan kini para likayan siya sa mga tao. Wala siya higala. Dili mayo ang relasyon niya. Kung siya ragayon ang nakaguba siya mayong pagtinagdangay o mayong pagtinagdangay siya managsilingan kanya to. Doon na pa na siya kinaiya. Nindot lagi nagbalay atong silingan. Mutubag na yun siya. Nindot dito nagbalay sila kaya anak ka na dya payuki man. Huwag klaro na istorya. Ano mapil man ka lang? Ano nabot naman ka dya payuki nga? Ano nabot naman ka dya payuki, no? Tinod man ako yung torya. Kilusyo ba dili siya malipaya doon na tao nga mo asinsyo. Doon na yun siya ikasaway ba. Doon na bagong balay, nakapalitog siya kanan, maingon na, ay, kanang siya kanan niya. Ay, dili man na iya, hinatag ba na. Ngalaw ka. Yan. Iyon na siya. Murag walay kalipay sa mga silingan nga ni Asinsyo. Kita gani silingan nga nagberde, nagpaparty, ingon na yun na siya. Party-party lagi na sila, pero sunod adlaw na, wala po na'y bugas. Damay na istoryahan eh. Makarelate mo po na istoryahan mo mag-amuan ng silingan.
Yalo. Yun na siya ba? Dato lagi na siya kay makabana maghapon. Ngalaw ka. Nya. Mau ka na kinaiya ni Bertol o dili kini Mayo. Tanang mga tao silingan wala siya higala. Busya. Tanang tao na siya ko karniya. Tungod siya gipakita na batasya. Kung dati ang tanan, kung kaniad to ang tanan na kasinabo. Kung kaniad to ang tanan, hapsay ang pamuyo. Pero siya dihang nabot si Berto siya ng lugar. Wala na kalinaw ang pamuyo sa matago siya. Siya ang isa sa mga hinungdan mag-away ang silingan tungod sa hatod-hatod nga istorya. Mau ka na, pero kining tanan, nakita kinugdili kinilimod sa pananaw siya o sa kadiwata. Starring na pong diwata. Nya. Karon ng siya kadiwata, nakita niya kining dili Mayo. Pantay kining diwata sa tribo Batman. Kung kanya to nakita niyang malipayo ng mga taong malinawon. Pero siya diya, niyabot si Berto, nakita niyang nadili na hapsay ang pamuyo sa matago siya. Usya kadlaw niya na nagpakita ang maong diwata. Niingon siya ka Berto. Berto, undangin ng pag-compute ni mo da sa laptop. Ano nabot mag-compute ras to? Malaw ka. Yalo. Mau ka na. Ingon ng diwata, dili Mayo ibong batasang Berto. Silutan ko ikaw. Ug tungod si ibong batasang dili ka na mo puyo sa yuta. Ngadto ka na siya lapok. Ngadto ka na siya tubig. Ug bilang silot. Anak ka lamang magpuyo sa bangag ug dili ka na magpakita sa mga tao. Aron siya na maghinumdum ka sa mong mga sala. Dili ka na manginabuhi, taliwala siya katawan tungod siya kadaot nga imong nabuhat. O gisilutan siya gimagic sa diwata. Karon hinahinay nga nausabang panagway ni Berton. Nisudlot ang mga mata ni ini. Ug nihinay-hinay nga ng gamay ang mga tiil ni ini. Ug ang baba ni ini. Adunay mga puris bangkil mo. Mo din ang alimango daylo. Kita ka na. Ang baba niya tungod sa pagkatabihan niya. Gibuhat og sipit ng baba niya. Mo din ang sipit niya lo. Mau na, silot na siya iya tungod siyang batasya na siya ihatod og itorya. Dili giday maayo day na lo. Nya lo. Karon hinahinay nga nangadto ma. Ni ka mang padulong sa tubig kaya nangita na siyang tubig. Tanto na siya sa lapok nagpuyo doon ay dakong bangagog dito na siya gatago. Pero kanya to, kining klase nga nilala. Wala sila masayo doon siya tawag nini. Batang ila, kanya to. Masayo sila nga gisilutan si Bertol. Pero siya diyang gisilutan na kini na usabang panagway. Usam na siya sa mga nilalang lamang dagat kung tawagon. Wala sila masayo doon siya tawag nini. Kadaling lalo. Unsa masyad. Unsay kalahian sa kasag ug alimango? Yung masige pangutana siya ko kewa man ko'y oras. Sige. Mau ka na taluet. Kadali lang lo.
Porbida. Unsa na siya? May nangutana diri Lolo Panot unsay kalahian sa kumong-kumong kasag o kanang alimango. Yun na mo sige pangutana siya ko bata parintira na sila. Sige. Yo malo. Karon mo siya kadlaw, nahibalan kini siya katao. Kini nakita na siya kini siya. Gisilayan nila kini pagluto. Ang maong klase. Jadi ang matilawar nila. Lami di ay kayo ang maong klaseng binuhat. Tungod siya kalami ni katagang istorya o daghanang nanguha nini. O siya kadlaw niya na. Hadunay manag-inahan nga nagkaon nini. O ang bata mo ay nagluto. Giagda niya yung mama. Mang, mga onata. Lami kayong sudan. Ali mang o. Unsa. Ingon ng bata nga nagluto. Giagda niya yung ina. Mang, mga onata. Lami ang sudan. Ali mang o. Ali mang o. Oh, naisulti siya bata. Ali mamang mga onata. Ali mang o. Tilawin ni. Natungog siya mga tao siya palibot unsya kulo ng syudan nila. Nito baga mo siya. Lami ko no. Ali mang o. Ngalaw gaw. Dito nakisyogod nga gitawag ng klase nga pagkaon, alik mang o. Pero paglabay siya panahon ng katuigan, ang alik mang o nahimo, alimang o. Ngalaw gaw. Ayo hagin mo loy. Sige na, tatanggin ninyo siya sunod, gayon palower ni atong itorya, mga alamat ni Lolo Panot. Katuuhan man o dili, nga na lang. Aron madali. Kana ganing nag-uban mo sa imuhang gipanguyaban, unya nagkautot lagag kalit. Awkward. Makaingon juga nga, gang, nadungog nimo akong dugab.